Na-trace na sa mga autoridad ang 26 ka mga South Korean nga miabutin sa Sugbo gikan sa Daegu City. Si Nico Serino adunay live update. Nico? Yes, Bob, all accounted for na sa mga health authorities din sa Sugbo ug Central Visayas. Katong 26 ka mga South Koreans nga naabot sa Sugbo ni atong Pebrero 25. So sa press conference karong hapon, Bob, gipahibaw ni Dr. Jaime Bernadas sa DOH-7 nga na-trace na sa mga otoridad katong 26 nga naabot din sa Sugbo gikan sa Daegu City sa South Korea. Mao kini sila ang mga langyaw nga naabot usa ka adlaw so wa pa gyud ang implementasyon sa Pilipinas sa limited travel ban sa North Gyeongsang Province sa South Korea, kundi inatala ang paspas kaayo nga pagkatap sa mga kaso, sa kumpirmadong kaso sa coronavirus disease. Sa 26 ka mga South Koreans, Bob, 17 kanila nakauli na pabalik sa ilang nasod. Samtang ang 8 nahabilin karon dinhi sa Sugbo o kasamtangan nga gi-monitor, gi-quarantine sila o gi-monitor ang ilang sitwasyon. Nay usasab sa maong mga langyaw nga atua karon sa Region 3 ug Mato de Bernadas, gi-monitor sab ang health condition ini. Hinon giklaro sa DOH nga sa 26 healthy ni silang tanan ug pulos ni sila wala mo exhibit og symptoms sa COVID-19 kining maong mga langyaw. Giklaro sa DOH nga luwas gihapon ang pagbisita ug pagsuroy dinhi sa Sugbo taliwa kini niadto mga taho sa miaging semana niining sa inisyal nga kalisdanan sa mga health officials sa pagtrace sa tanan niadtong 26 ka mga langyaw gikan sa Daegu City nga naabot sa Sugbo. Samtang karong hapon sa Bob, nakigtigom ang konsul sa Korea, si Consul Oh Won-jae, nakigtagbo ni siya kang Cebu City Mayor Edgardo Labella. Kabahin gihapon kini sa kaso ni atong 26 ka mga langyaw nga naabot dinhi sa Sugbo. Giklaro ni Oh Won-jae nga na-trace na nila ang tanan nga mga langyaw og luwas ni sila og wa gihapon ni sila mo exhibit gyud og symptoms sa coronavirus disease. Gipasalig sa Republic of Korea nga andam sila moabag sa mga health authorities dinhi sa Pilipinas sa unsa may kinahanglanon labi na sa pagmonitor sa ilang mga kaubanan nga pabilin nga ni akaron sa Sugbo. Mao kanang latest, Bob, natong nahipos gikan dinhi sa gawas. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.